Daytime una ang sweet couple nga sila Julian San Jose o Graver Cruz sa Israel. Dayag ang sweetness sa duha samtang nalingaw sa pagsuri-suroy sa maong dapit. Tel Aviv kini ang caption ni Raver sa mga hulagway nga kuha at tubangan sa Jaffa Clock Tower. Misabay sa uso ang mga kapusog sparkle artist sa trending karon nga AI 90s yearbook sa social media. Iyahayog post ang mga kapuso sama sa The Royal Blood real life couple Megan Yang ug Micael Daes. Nakitrending usab si Derek Monasterio ug Ella Villanueva. Ug di magpaulahi ang Cebuana influencer ug ang sparkle teen artist Shuvi Entrata. Samtang sa maging sino ka man pagkagabi, mipadayag si Libag ngadto kang Carding nga aduna nay naumol nga gugma nila ni Dino. Apan midinay si Carding sa gibati niini. Sa pikas bahin, gukdo ni Carding si Dino human iyang nasayran nga milayas sa kini silang balay. Maapsan pa ni Carding si Dino at ang ikarong gabi pagkahuman sa 24 oras.